mutingog ng trumpeta dito sa langit, ingon pa na John the Beloved, dito ra ni maninguga. Naisulat man ni dinhi. Nga kana si Satanas, dili na pasakon sa langit. Pag panaugo na gani na siya dinhi, mag-double time na siya. Mo bitan na hinungdan aron masiguro nga ang tao maiya gayod mo na nga ang buhaton ni Satanas, the accuser, the devil, the old serpent, ingon pa sa Revelation. Mag-double time na siya. Muna ang iyang pamaagi, markahan niya ang tao. Di siya makapamalit sa pamaligyan kung walay marka. Kunya ka ng marka, mo ka na ang number sa mapintas nga manap. Kung magudawat na, adi na malangit. Impierno na siguro. Kanang mga butangan na, dili nato na angay ikahadlok. Kay para na sa mga tao nga wa masilyuhi sa Ginoo. Mo na gisulat diri, mo na buot pasabot ni Apostol Pablo. Dili nang mahitungod ng rapture, kanang rapture is pamaagi lang na pinaagi ato mga patay basig mahibulong mo nganong kato mga matay mabuhay pa ba to? O bitaw niingon, the dead in Christ will rise first. Una to sila bangon. Kita mag-remain, magpabilin ta. Wala ka balok kanusa mo na ang Ginoo mubalik sama sa kawatan. Ang importante nga kita masilyuhan lang ta. Nahimong issue ng rapture, pero ako tamang sultihan, sunod Domingo siguro makahilgot na inang-abot yung giingon nila na incorruptible body in the twinkling of an eye. Pag human ining COVID-19 sa tinuod lang, nining little space na diya ang twinkling of an eye. Sige lang, sultihan taro mo. Wabita na iyang gingon din sa verse 20, Deuteronomy chapter 30 verse 20, that thou mayest love the Lord, that the Lord thy God, and that thou mayest obey His voice, and that thou mayest cleave unto Him, for He is thy life and thy length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy father, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. Mo ni ang giswear sa Ginoo sa ila nga aron makapuyo mo sa yuta. Wa gyud sa kapuyo sa yuta kay ngano man. Wala man sila ni pili ining life. Matod pa niya choose life. That book matod pa niya, thou and thy seed may live, aron kamo mga liso mabuhi pa mo. Amtod sa walay katapusan, wala nga matay sila. Tanawan mo sila nga matay man, di ba? Plano mo puto sa Ginoo mga matay. Pero kamo ayaw mo magduog kang Ginoo. Ang promise nga di na dunay life. No, you may live. Wala, ato ning pilion ng life. Dili na ang death. Kay ngano man. Aron kita mahigugma sa Ginoo, mayest love the Lord, and mayest obey. Aron kita mutuman sa Ginoo. Sa iyang tingog, mayest cleave. Magpabilin ta kaniya. Ug matod pa niya, for His thy life, kay siya man atong life, ug ang length of thy days, siya ang muhatag taas natong mga adlaw. Nga matod pa niya, that thou mayest dwell in the land, nga gisaad sa atong mga amahan. Matod pa mo bitaw na nga importante doon na tayo pulong sa Ginoo. Magpabilin kita mo na iyang gingon, choose life. Ay noon naisulat man gud na, naisulat yun na sa tungo ng panahon, nangamatay yun itong mga generation nila. Ang mga Israelites, nangamatay yun ito. Katong nangahibilin karon, mga limnang na lang na. O bitaw nang, dili sila gusto ni Jesus Christ. Kay sila, matod pa niya, gipili nila ang kamatayon. Katong dili gusto ni Jesus Christ, nagpili na sa kamatayon. Tingnan pa sa Jeremiah chapter 8, verse 3. And death shall be chosen rather than life by all the residue of them that remain of this evil family which remain in all the place whither I have driven them, saith the Lord of hosts. Kung giingon sa ilang Diyos sa kitasan, ang mga Hudiyo, ang ilang gipili, kamatayon. So tinuod lang na namatay sila. Kita po, mga matay po ta kung piliyon na itong kamatayon. Dili man si Satanas ang nagpatay na to. Ang tuyo ni Satanas niya, anong pagpatay ni mo, pero dili na siya kapatay na to.
Kaya nga naman, gisaan na sa Ginoo sa panahon ni Job nga, do not touch this person, do not touch this life. Ikapatanan, buhatatanan, yung mga anak, pamatya na yung anak, yung mga karniro, pamatya na. Kaya nga naman, si Job manggod ang righteous sa Ginoo. Pwede mong anak. Pwede na kami mga anak, ayaw magtugot na. Diin. Ilan na pangayo ako sa Ginoo. Kaya may tungod manggod niya sa righteousness ni Job. Kung ang anak righteous niya, hasta ka, dili ka patandog sa Ginoo ng kanimong life. Dili makatandog si Satanas na to. Pero ang problema lang kay gusto man tag kamatayon. Kung ito na ang bayad sa sala, kamatayon. Kaya gusto man tag magpakasala, manang mga matay ang tao. Sabi mo sa atong sala, dili na mga bisyo, dili na mga buhat at kalibutan, kundi ang atong sala, ingon pa sa kasulatan. Sin is the transgression of law. Kung makasupat ka nito sa balaod sa Ginoo, nakasala ka ta. Kung miani ka din, wa kay pagtuo sala na. Mana kung miani ka ni ka sa simbahan, kay nagtuo ka nga ang Diyos, imong Diyos. Kung magtuo ka nga ang Diyos ni adiri. Mao ginao sa kabutang nga tuhuan nato. Bisa pag unsa nakadaghan sa imong bersikulo, ipamutang nimo dia sa Facebook nimo. Kay ikaw hawd kay ka. Dagan mo nakita sa mga Facebook, mga Christian, bago kayo mga bersikulo. Pero ang problema diha, nagkinabuhi ba ka diha sa Ginoo? Mabito na nga din ang mga tao at unang panahon. Ang mga Israelite, gipili niya, kamatayon. O di na kamatay, yung kita karon. Mingon ka, ang wata nagpili niya kamatayon. Tinuod, wata nagpili kamatayon. Abi niyo mo sa gipili sa mga Gentiles, mabasana na ito na. Sa John chapter 14 verse 6, mabita na si Jesus Christ ni Ani, kaya wala sila nagpili ang life. Manang ningon si Jesus Christ sa chapter 14 verse 6. I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto my Father but by me. Tanawa siya ang life. Diba? The truth and the life. Kaya di naman sila mutuog life nga gisulti ni Moses. Ipanghatag sa mga propeta. The way of life. Di sila gusto. Karon ni ani si Jesus Christ. O ako na gyud ang life. Ako ang kamaturan, ako ang dalan. Di ko kanto sa langit. Kundi mo muagi na ako. Mo bitaw nang daghang kayo mga Gentiles gidawat kang Kristo. Yan nagtuo siguro sila nga naa na sila life. So sa pagi nga dadawat nimo ang life nga diin si Kristo mao nang life kay nituo ka ni Kristo. Una ana ra ba day kasayon ang giingon sa Bible? Si Kristo ni ani siya aron pagtudlo unsaon nato paghinulsol. Unsaon paghinulsol kay kita dito kabaw maghinulsol mao bitay hinungdan gitudloan ta unsaon nato pagampo sa Ginoo niingon bitaw siya, lead me not into temptation kay ngano man basi unyag ilgihan ka sa Ginoo sa pagtintal. Una ko mag-pray gani mo Lord, ayo ko itugyan ngadto sa kapagsulay. Say kini atong pagsulay maka-overwhelm kanang gwapo gani nga kayo. Kalimutan nato ang sugo sa Ginoo nga buanit pagsimbahan sa Domingo. O bitaw na yang gingon dinhi sa John chapter 1 verse 3 and 4 ha. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Tanawa, tanan butang nahitabo tungod niya. Walay butang nga nahitabo ni nga dili niya binuhat. Ang pestilence iyan ning gipadala. Dili ni may tungod sa tao nga nag-imbento og mga virus diha. Mao bitaw na kanang vaccine dili ni may tungod sa tao nga makaimbento sila. Kung itugot sa Ginoo na makaimbento, tungod na sa Ginoo gyapon. Mo na ato nang panayon ang Ginoo nga din tigaan ta niya kagawasan karon nga mawala ning COVID. Kay hapit naman siya mobalik. Siya matong Dios, siya matong guidance. Mo na ni end of the world. What pa sa verse 4, in Him was life, and the life was light of men. Tanawa. Nidawat ka sa Ginoo niya, mingon ka na anak kay light. Kabaw ba mo sa life ni Kristo? Na ang light. Na ang kahayag. Ang kahayag, ipahayag ko sa anak niya ngadto sa kangit-ngit. Mudawat lang ka kang Kristo, aron mingon ka nga na anak kay life. Unya kung wa ka pahayagi, nga unsa ng life diha kang Kristo, na alagyap kung kay life ni Kristo. Mabitaw na nga giingon siya, I am the light of the world. Wala ang light shine in darkness. Katong mga tao nga walay
pulong sa Ginoo ba nga wa pa mahayag nga diin ang Ginoo di ay nagpahayag about sa life kung unsaon na to pagdawat sa life. Di kang Kristo dili lang kay mutuo ta kang Kristo nga tay life. Kung dili siya pa ang life. Matod pa niya dinhi, and the light shineth in darkness, and the darkness comprehend it not. Tanawa. Giprophecy ni Jesus Christ. Siya ang light nagpahayag sa mga kangit-ngit, pero ang kangit-ngit wala kasabot. Nya mingon ka lang nakasabot ka nga naa kay light sa Ginoo, nakasabot ba ka sa light nga giingon sa Ginoo? Kundi na to basahon unsa nang light. Kanang light mo nang light, kanang light mo nang light sa tao. Gipahayag ba? Mao ni akong pamaagi ha. Sabi ni mo sige, pahayag sa Ginoo ang eternal life, pero wa lang kasabot sila sa eternal life. Kanang eternal life mo ni giingon ni Jesus Christ ha? Sa John chapter 5. Ingon pa niya sa verse 24. Si Jesus Christ mismo nag-ingon nini ha sa John chapter 5 verse 24. Mo ni ang iyang gipahayag. Mo ni ang life aron makabaton tag life eternal. Si Kristo ni ani aron paghatag og life eternal. Verily, verily I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death into life. Tanawa. Dili ka mo adto sa condemnation, dili ka hukman. Kundili ang imong everlasting. Walay pagputol, wa nay kapusan. Kung dawaton nimo si Kristo mo ni ang payag niya. Mo na ang ipayag sa Ginoo ang life. Ang life nga eternal yang gihatag dili na mo agilig kamatayon. Mo na kaya mo kadlok anak mo abot nga great tribulation. Paningkamutan na lang nato ni kay mao ni ang last chance sa Ginoo nato. Nga katong mga tawa nito sa eternal life nga abi nila ang eternal life puhon pa. Human nga kita mamatay total dawat ang Kristo na ata eternal life. Ang pulong giingon niya ang iyang gipahayag diri sa John chapter 5 verse 24. Dili ta agi kamatayon. Dili ta mamatay. Pero ngano na nga matay? Wa matay light. Wa man natutuhuin ng light. Sa tinuod lang ang mga Hudiyo, wa gyud sila pagtuo. Mo nang gitawag ni Jesus Christ, oh faithless generation. Matod pa niya. Perverse generation. Pabaliktaron sa pulong sa Ginoo. Karon sa tuwa daghan rabay nagbaliktad mga pastor pangbaliktad ang pulong sa Ginoo. Nga matod pa nila nga pwede man mo magsimba sa inyong balay. Mo nang giingon wala na ninyo hatagi kung ano ang Ginoo. Ang Ginoo ang iyang balay mo ang simba. Mo ni ang templo. Magipabuhat ng David si Solomon mo ang nagbuhat. Mo ni ang templo. Sa verse 10, he was in the Word, and the Word was made by Him, and the Word knew Him not. Tanawa. Dili lang kay wa kasabot. Wa gyud kaila. Siya niya sa kalibutan, kay siya mahsugat sa kalibutan. Unya ang kalibutan nga iyang gibuhat, wala kaila niya. Tinuod, wa man ta kaila gyud sa Ginoo tungod unang panahon. So siya din nagbuhat ining langit ug yuta. Wa bitaw nang wa ta magpasalamat sa Ginoo as God kay nga naman wa mata nila nga siya mo'y nagbuhat ini kay kung niila pa ta nga ang Ginoo nagbuhat ini kalibutan nanong mabalaka pa man taon sa kauno nato himno nato ang Ginoo mo supply. Wa bitaw nang ingon pa niya, if ye abide in me, my words abide in you, ye shall ask what will it shall be done unto you. Unsay mo pa ngayon ihatag na pabilin lang sa iya o kanang pulong ipabilin sa imo buhatan ng mga pulong ngayon nakadlok. Nag-ingon sa John 15:7, di ba? If you abide in me. Unya, ang una gingon niya dito sa Matthew 6:33, unahan ninyo ang gingharian, ug ang iyahang pagkamatarong, ug ang tanan butang idugang na ninyo kung sa may idugang niya, sinina pagkaon hilimnon balay. Ihatag na idugang na unahan lang ni, ang Ginoo ray mahatag way nimo. Muna ang kalibutan wa man kailan niya.
wa kaila, pero kita nakailata sa Ginoo. Niingon pa niya din sa Gentiles ha. Sa John 3:19. And this is the condemnation that light is come into the world, and men love darkness rather than light because their deeds were evil. Kaya ang ilang manggong gibuhat na utan. Sa latod pagkasulti, gusto sila tungit-ngit. Ang light, wanang nahimong evil ang ilang buhat tungod kay wa sila nag-after sa pulong sa Ginoo nga which is mo na ang light. Nagtudlo ang Ginoo about the light. Tinuod, wa na kahibalo siya what is light. Kung ang gipayag sa Ginoo nga ang eternal life dili na moagi kamatayon. Ayaw mo kadlo ka ng great tribulation, silyuhan tadaan matud pa ni Apostol Pablo. Silyuhan tadaan aron makatubang taana. Kay after magud sa great tribulation diya naman mugdaog si Jesus Christ. Unsaon niya pag-agi pagkuha nato, ikot after niya sa clouds. Pagbalik niya ang una pa tong mga matay. Ubangon. Kanus aman to na gitudlo ni Apostol Pablo, maabot na diha. Mao ni ang condemnation sa mga tao kay ngano man. Ngit-ngit man lang gusto, walay light, walay pahayag sa pulong sa Ginoo. Mao ni gingon ni Job ha. Si Job nag-ingon, ngano man gihatag sa Ginoo ang light? Ngano man gihatag gyud sa Ginoo ang light? Anong gipahayag niya? Ngano ningon sa I am the light of the world? Anong gihatag niyang light sa tao? Ingon pa ni Job chapter 3, verse 20 to 25 o 26. Wherefore is light given to him that is in misery, and life into the bitter in soul. Ang light daw gihatag na ngadto sa mga pait nga mga kinabuhi. Kanang makaluluoy ba misery life. Nganong gihatag sa Ginoo payag kay ang atong life misery, miserable ba luoy ka kaayo. Manang gingon nila ilkiki luoy ka kaayo. Ug matod pa niya ang life unto the bitter. Kanang pait gyud ni kalag ba? Ang kalag na to nagpait. Mo nang gihatag ang light. Matod pa sa 21, which long for death na ang ato ang life nga nangandoy lang mamatay. But it cometh not nga dili na moabot. And dig for it more than for hide treasure. Unya kutkuton jud na murag sama daw na sa hide nga treasure ba. No, gikut-kut na to na kanang gitawag ko kanang ato ang pagkamakaluluoy. Which rejoice exceedingly and are glad nga diin sila malipay na ni anang misery o bitter soul nga diin malipay sila labaw kayo tanan ha glad when they can find the grave nga sa diha nga moabot na niya lang kamatayon lipay na ato kan naka wanang istorya sa to kalibutan karon nakapahulay na lipay na sila kay nakapahulay na huwag ka nang gihatag ang light mo ni yang gingon kay lumoy kay ta malipay lang taan ang kamatayon diha lang ta malipay ana abi nimo wa lang kayo ko naghisgot about sa matay ang kamatayon giporgit na sa Ginoo walay remembrance in heaven ng mga taong namatay pero katong mga tao nga namatay for the sake of God. Anang gingon for to me to live is Christ and to die is gain. Kadaugan na nimo kung nagkinabuhi ka diha kang Kristo. Ang pangutana kanina nga matay karon ba nagkinabuhi ba na kang Kristo? Ako na ko mga ginikanan nga matay. Makaingon ba ko nagkinabuhi sila kang Kristo? Mahadlok man kay ko magkinabuhi kang Kristo kay ngano man nay mo patay nako. Mo bitaw na nga din kining pangutana diri sa pulong sa Ginoo. Tubag ko niya ni. Mo ni si Job nangutana ni siya. Mo ning gitubag sa iya. Mo ni sa verse 23, why is light given to a man whose way is hid? Nganong gihatag sa Ginoo ning pagpahayag niya kay kini man atong dalaw katago ni wa ta kay balo asa kadulong. Wa ta kabalo kung rapturon bata sa Ginoo, kung apon bata sa Ginoo or padulong bata anong marka sa mapintas man o wa ta kabalo. Kadin ang Ginoo ba musilyo pa nato una na maabot? Sabi nimo una ta mo atong langit silyohan man ta. Dili pwede ka dito silyohan pa doon dito. May bawalo na to ng silyohan. And whom God hath hid in. Ingon nga ang Ginoo kanimo nag ali. Kialihan ka sa Ginoo. Ang
ang imong dalan naalihan sa Ginoo, naalihan, wala gid na makita sa Ginoo. Mo na nagpahayag yung Ginoo, oy. Naapoy kahayag. Mo na ang naglakaw sa kahayag di gid mapandol. Mo na maglakaw kita sa kahayag. Matod pa sa 24, for my sighting cometh before I eat, and my roaring are poured out like the waters. Kini iyang pagpanghupaw ba, ingon pa ni David, sighting. Matod pa niya, nga iyang gikaon, nga sige lang panghupaw. Ako sa tinuod lang, panghupaw gito sa kinangnaay mga balita, umabot. Ngayon ko, ano sa mga Ginoo matapos ka nang makuyaw-kuyawan ta. Kamu, di ba mo mahadlok? Ako mahadlok ko, ginako sa buhi nga dalan. Kaya kawatan, nangandoy sa kuha nga di na ko mawala. Pero kanang kalibutan, bitaw na nga si Kristo nabanhaw, dapat mabanhaw po ta. Dili na ta magpakasala kay si Kristo tuwa na sa langit, uban na ta niya. Na-resurrect na siya. So therefore, pag bautismo na to, ang meaning na, na-resurrect na po ta. Nabanhaw na po ta ba? Pero ang usawa man, nagsige man ta pagkasala. Aron ba mo padayon ang grasya? Dili na. So therefore, matuta katong ipangayon ni Jesus Christ, ha? Katong ipasaylo ni Jesus Christ, may tungod sa babae nga bigaon nga di ipasaylo siya. Giinan niya ang babae. Babae, lakaw, ayaw na pagpakasala. Kung katong tao nga giayon niya, lakaw kay ayaw ka na sa Ginoo, ayaw na pagpakasala. Pumunta na dapat. Niya karon kay nakasala man lang gyapon ta. Mo ni nga ang panahon nga ihatag sa Ginoo pag mahumay ng COVID, maglakaw na ta nga wala na isala. Ato nang buhaton ng bulaton sa Ginoo kay gitudlo niya. Mo na yang gingon dinhi.